Gihan ay nagkaroon sa Comelec ang pamaagi aron makabutar ang kapinso sa kalibo ka mga inmates sa Talisay City Jail. Ang report ni Femari Dumabok. Sa gihimang final briefing sa Talisay City Comelec, gitukiang ang iyang buhaton sa electoral board, support staff, kapulisan ug sa mga sakop sa Bureau of Jail Management and Penology. Matod ni Attorney Flor Gohelde nga dunay special support staff nga gidestino aron mokuha og muhatod sa mga baluta nga gikan sa polling center sa mga eskwelahan padung na sa ilang assigned polling center sud sa jail facility. Magsugod ang ilang pagbotar sa alas 7 sa buntag hangtod na sa alas 2 sa hapon. Adunay 1,100 ka mga persons deprived of liberty nga makahimo pagbotar sa eleksyon karong Mayo 9 diha sa Dakbayan sa Talisay. Apan susama sa local absentee voting, pahinumdom sa Comelec nga mga national nga position lang ang ilang mahimong mabotaran. Ang makabutar sa BJMP diri sa Talisay City, kadto ra pong botante sa Talisay City. So they can avail of PDL voting. If napriso siya diri sa Talisay but registered sa laing lugar, ang iyahalang option is katong escorted nga PDL voting, which means mananghid siya sa korte no nga pagawason siya on election day. Samtang miabot na sa Talisay City Hall ang 202 vote counting machines nga gamiton sa eleksyon. Samtang mga official ballots gipaabot nga maabot karong Sabado. May 5. Simultaneous man na Pero due to limited space kay diri man ta sa People's Hall, amo lang ibay batch kay that kuan man ta, we have 202 VCM nga atong i-test unya kada VCM, syempre na electoral board, tulo ka buok. So daghan ba, magdasok. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.